850 ka mga pupil sa probinsya sa Davao de Oro ang nakadawat og financial assistance to students gikan sa Provincial Government. Sa gihimong distribution kagahapon Abril 22, gikan sa upat ka mga eskwelahan sa Davao de Oro ang mga benepisyaryo. Subay sa report, 435 ka mga pupil ang nakadawat sa hinabang pinansyal gikan sa Basak Elementary School sa Nabunturan, 134 ka mga pupil sa San Juan Elementary School sa Nabunturan, 91 ang gikan sa Inupawan Elementary School sa munisipalidad sa New Bataan, ug 190 ka mga pupil gikan sa Bagungon Elementary School sa Compostela. Gihimong programa subay sa pagtugot sa Commission on Elections, pinaagi sa memorandum na nag-exempt sa Financial Assistance to Students Program gikan sa mga probisyon sa Section 261 sa Omnibus Election Code base sa COMELEC Resolution number 11060. Gipakita sa programa nga hugot nga gipadayon sa probinsyal nga gobyerno ang pagsuporta sa edukasyon ug alang sa kayuhan sa kabataan sa Davao de Oro. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.